Okay mga kabungot, ni ana sa dangdo kakawatan og butong mga kabungot no. Paspaser ba kayo ang ilang sa mga kabungot kay basin kuno sila maabdan sa tagiya. Sa kay ilang mga plano ni mga kabungot sa ilang butong nga ilang gikuha mga kabungot. Basin siguro ilan ni siguro himuong bukod Dios mga kabungot. Ang tanaw ng ilang style be. Paspasay man kay ng ilang lihok mga kabungot no. Gipanggutom na siguro ng mga tawahan na siguro. Kung hadlok ba ni maabsan sa tagiya kabungot mao nang ilang paspasan ng ilang lihok, no? Gikuskus pa nila sa kutsara mga kabungot to. Uy, coffee stick kabungot, ang ilang templada kabungot. Ug pita. Wow, lami siguro ni kabungot no kay murag karon po kaban obserbar ang ilang templada kabungot no nga coffee stick ug gatas mga kabungot ang recipe og pita. Walang asukar mga kabungot to. Munindot siguro ng ilang templada mga kabungot to. Ato ko rin yung tanahon ba basig wow kalami mga kabungot. Kopi ko tirada kabungot. Okay.